Hello! Magluto kog Indomie today. First, magpa-boil ta og 2 cups water. Add 1 Indomie. And then, add ang sausage. 2 pieces sausage. And then, add na to ang seasoning, guys. And then add na to ang lettuce. Lettuce akong gamit kay walay cabbage. Then little white onion. And then mix. Luto na akong Indomie, guys. Ready na siya kaunon. Tanga na to og itlog nga puti. Og little saan siya? Lettuce na siya dahon. Imbento ko lang ni siya, guys. Muna akong kanon, pamahaw pa ni Odo. Buhay kadama. Pampansang pagkain ng mga OFW. Indomie. I-try nyo, guys. Pasalamian siya.